sa imong gugma ug kalinaw ug kaangayan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaon ko ikaw. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Walay tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa ngaing malipay ang tinunan kung may sama siya sa iyang magtutudlo. Ug ang ulipon may sama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kaha kangilad ang hingalan sa iyang mga sakop. Busayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. O kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo dito sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlukin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag dito sa impyerno. Sa usa kadako, makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw. Panbisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Ubahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kay sa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya kuha, ang kunon ko sa batubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili, muangkon nga siya kuha, dili ko sabang kunon at ubangan sa akong amahan dito sa langit. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Hello. Hi. God is good all the time. God is good. So bisan pa man mga igsuon, sa absence ni Father Darwin, apan padayon gihapon ang Ministry of Healing and Deliverance dinhi sa office. Kay anaa kanunay ang kaayo no o kamaghatagon sa Dios nga mao'y nagtapok ug nagdala no kaninyo dinhi. Aron ninyo nga masinati ang buhing presensya sa Ginoo. No, ang paghupay sa inyong mga sakit o balatian. Mao nga una sa tanan tungod kay kining maong lihok sa ministry, iya man kini sa Dios, no? Mo nga bisan wala dinhi ang nangulo nga si Father Darwin nagpabilin nga buhi ug nagpadayon gihapon. So God has chosen ministers, no? Nga gitrained nga maghimo sa mga deliverance ug healing, paghimo sa catechesis aron gayud magpadayon nga buhi ang mao nga ministry, no? And there are some priests, few priests also who come over here, no, aron sa pag hatag sa mga sakramento sama sa Santos nga misa, even in the absence of Father Darwin, no, nga maghimo sa mga administer sa sacramental blessings o maghimo sa anointing of the sick. Mao nga atong iampo no si Father Darwin nga tuwa karon sa USA no nga nag-travel dito sa hamubo lamang nga higayon tingali 2 weeks lamang nga magmalampuson ang tanan niya nga katuyuan dito no nga ilikay siya sa mga katalagman, sa kadaot, sa mga disgrasya, nga mahiuli pa siya, no? Aron ato na usab nga mahimamat, mahibalik siya nga luwas puhon. Kay siya gipili sa Ginoo nga usa ka dako kayo nga instrumento, no? Aron daghan ang matabangan dinhi nining mao nga
ministry, no? Dili sa office of the Ministry of Healing and Deliverance o exorcism. Muna nga, I myself, no, admire very much, no, ni Father Darwin because of his humility, his perseverance, his patience, no, diha sa iyaha nga kinabuhi, diha sa iyaha nga pagkapari. And he strongly stand for the truth. Di ba? Wa siya mahadlok. Muna nga, usahay makarelate ko ni St. John the Baptist, no? Diha sa pagkapari ni Father Darwin. Nga, he always emphasized, no, nga iya kini sa Dios, dili kini iyahang kaugalingon ang gahom, kundi gahom ni Kristo. And Father Darwin even promoted, no, the church, the sacraments, the grace of the sacraments, and the healing power of all the priests. Wala niya ipasigarbo ang iyahang kaugalingon. No? He always said that all priests are healers. No? Huwag iya kayo nga gipaklaro nga gahom kini ni Kristo. Aron nga ang mga katawhan dili mahimong fanatiko ngadto kaniya, no? Kundili iya gayud nga gipromote ang Ginoong Hesukristo, ang kamatuoran, ang maong pagtuo nato isip sa kasimbahan. Jesus must increase and Father Darwin must decrease. Muna nga atong makita ang iya nga pagpaubos gayod. Muna nga I myself, no, I am gradually inspired by God, no, to get interested with this ministry. That's why I came here often, no, to help in my own simple way, no, especially today while Father Darwin is absent, no, is absent. Din his iyang physical presence din his ministry. Muna mga binati ko mga kaigsuonan tumakita, no, nga dili sayon daghan og mga pagsakripisyo si Father Darwin apan maka-appreciate ko kaayo ni admire ko niya, no, naka-observe ko nga bisan unsa nakahago apan gaan gihapon ang iyang kabubuton, ang iyang panagway. Tiyaw ba'y mag-catechize pa, no? Mag-exercise pa, mag-misa pa, mag-preach pa, mag-anoint pa. Nya, human sa iyang ministry din doon na pa ilang schedule, doon na pa magpahilog dito sa gawas, no? Doon na pa misa dito sa parokya, ngayang gi-assignan dito sa Lila. Muna nga, murag maluya ko, no? Ako'y maluya magtanaw niya. How I wish, no, nga makaambit ko sa iyang charism nga gihatag sa Ginoo, no? Iya gyud na nga gasa. Dili tanan og dili daghan nga mga pari ang gihatagan ni ana. Og si Father Darwin abli ang iyang kasing-kasing gayod, no, nga dawat, no, ang iyang interest kay daghan kayo ang uhaw o gutom sa kamatuuran, no, nga angay tabangan, nga angay hikapon ni Kristo pinaagi diya sa mga sacraments, diya sa mga ministry of deliverance, healing, and exorcism. So mga binati ko mga igsuon, kining mao nga misyon sa pagsangyaw, no, sa mayong balita sa kaluwasan, ang pagsangyaw sa gugma, sa kalinaw ni Kristo, ang pagsangyaw sa kamatuuran, ato kini nga buluhaton. Isip mga binunyagan, no, ang tagsa-tagsa kanato. Dili lamang kini buluhaton sa mga kaparian o mga kaobispuhan, di ba? So we shared the mission of Christ by virtue of our baptism. Ang pagkapari, ang pagkapropeta o pagkahari, no? Nga sa ato pa kita maningkamot nga balaanon natong kaugalingon ug ang uban pinagi sa tuang pag-ampo. Mao kana ang misyon sa pagkapari ug ang pagkapropeta nga kita magpuyo mo barog mo saksi unsa ang kamatuoran sa pulong sa Dios. Bisan pa man og daghan ang mukontra kanato. Daghan ang mga dautan nga dili moangay
tungod sa tua nga pagbarog unsa ang kamatuoran. Apan mao kana ang gisangon ni Jesus alang kanato nga iyang mga sumusunod, no? Og ang misyon diha sa pagkahari nga kita mga lagad nga mapaubsanon nga dinasig sa gugma ug kaluoy diha sa tuwa nga pagpakabana sa pagtabang dili lamang sa pamilya kundi ngadto sa uban. Mao na nga tingali atong mabantayan mga igsuon, no, daghan nato mahadlok nga muhimo mubuhat ning mao nga misyon. Kay gusto lang ta og atong kinabuhi naalang nagpuyo sa playing safe lang kanunay. Dili ta gusto nga adunay mo kontra nga anaas ka risgo kakuyaw ang ato nga pagpuyo, pagbansay sa ato nga pagtuo. Apan sukuhay man kana sa kamatuoran nga kita usab mga pinadala sama sa mga apostoles isip mga binunyagan, di ba? O gatong madungog sa ebanghelyo kagahapon nga mingon si Jesus isip instructions ngadto sa iya nga mga pinadala nga matinud-an nga magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan nga ingon siya ingon sama kamo sa mga karnero nga ipadala ngadto sa mga lubo. Unsa man ang mga lubo? Mga wild fox, no? Mga animals nga hadlok kaayo. Ang mga karnero nga mga timik kayo ang kinaiya, no, nga dili ka mao musukol, dili ka mao moreklamo og musunod lamang unsa ang pagiyaw pagmando sa magbalantay. Mo na nga dili gayod sayon mga igsoon, no, apan gidasig kita nga mubarog gayod sa kamatuoran. Dili kita angayan nga mahadlok, di ba? Kaya ito nadungog bitaw sa ebanghelyo karon nga mingon si Jesus, busa ayaw ka mukhadlok sa mga tao kay walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sikrito nga dili mabutyag ug ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit kinahanglan isulti usab ninyo diha sa kahayag ug katong kamuray nakabati kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Nga sa ato pa kining paglun-an sa kamatuoran nga gidala ni Kristo alang kanato diha sa simbahan nga ato kini nga isangyaw, ato kini nga ibandelyo, no, dili nato kini taguan. Kay mao man kana ang sugo ni Jesus nga isangyaw gayod ang kamatuoran diha sa pagtulunan sa Dios. Ug dili kita mahadlok. Hinaot nga si Father Darwin usab makadasig kaninyo kanako, no, ug kanatong tanan. Diba? Atong mabantayan sa mga panghitabo sa miagi nga eleksyon, mibarog gayud siya sa kamatuoran nga he fight against the evil of vote buying, di ba? Ug daghan kaayo ang nangasuko, daghan kaayo ang mikontra kaniya, no? Nga gusto pa siya nga petisyonan, nga gusto pa siya nga papahawaon nining maong dapita. Kay daghan ang kontra sa unsa ang kamatuoran. Daghan ang kontra unsa ang maayo ug ang insakto nga gusto sila nga mudapig sa dautan sa bakak nga iya sa demonyo, no? Apan nagpabilin gihapon siya, no? Nga lig-on gayod nga mibarog. So mga igsuon, dili tud kana sayon apan nagpasalig atong Ginoong Hesukristo, no, nga bisan sa simple nato, no, nga pagbansay sa tuwa nga pagtuo nga kita usab maningkamot nga mosalig kita ni Kristo kay siya man nag-ingon kanato nga ayaw kamo kahadlok kay mas dako pa kayo kamo bili kaysa mga sayaw. Di ba? Ingon diha sa ebanghelyo nga kung mapalit lamang og duha ka dako ang sayaw apan walay itugot sa Dios Amahan nga mahulog sa yuta nga dili siya mahibalo. Unsa pa kaha kitang mga katawhan, mga binunyagan, mga anak sa Dios, mga sumusunod ni Kristo. We are the crown of God's creation, no? Importante kaayo ta, bililhon kaayo ta, gipangga kaayo ta o giatiman kaayo ta sa Ginoo. Gihigugma kita niya pag-ayo, iya kita nga gipakamatyan. Mo na nga hinaot mga igsoon bisan sa simple nato nga pamaagi nga dili ta magpuyo lamang nga walay himuon. No, kundili kita gayud maningkamot nga magbuhat sa mao nga misyon diha sa pagsangyaw sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Kay atong mabantayan diha sa tuwa nga palibot karon nga murag mabati nato nga ang dautan
mi patigbabaw, no? Apan ang kamaturan di gyud makabuntog ang dautan, ang kangitngit diha sa maayo o sa kahayag nga iya ni Kristo. Apan nga naman nga murag magpatigbabaw man kay daghan sa mga katawhan nga walay pagpakabana. No, daghan sa mga katawhan nga dili manginlabot unsa ang kaayuhan, no? Sama panaglit pagbadlong sa mga evil practices bakaha diha sa pamilya, diha sa tong silingan, apan mahadlok ta muhimo og fraternal corrections, no? Mahadlok ta kay basin kita ang kontrahon, di ba? So mao na nga murag nagpatigbabaw ang dautan kay daghan sa mga tawo nga naghimo sa sala, the sin of omission. Ang wala pagbuhat sa unsa ang angayan og insakto unta nga buhaton, mao na magpamukpok tas tungdughan matagtambong nato sa misa nga mingunta kay akong dakong sala sa wala pagbuhat sa angay nako nga buhaton. So kini day mga igsoon usa ka worst kayo ang mahimo nga epekto niini, no? Kung grabe na ka indifferent ang mao nga tawo nga wala na ipagtagad tungod kay gusto lang nga safe lang sa kaugalingon nga mahadlok, no? Tungod kay dughan ang mukontra ana ang karisgo og dili komportable nga pagpuyo sa kinabuhi. The sin of omission, no? Ang wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Nakahinumdum ba mo na sa istorya sa Ebanghelyo may tungod ni Lazaro nga diha sa pultahan sa usa ka dato, no? Unya human luoy kay ang kahimtang, gigutom, giuhaw, apan ang dato nakakita, no, nga naa ang pobre nga si Lazaro, apan wa gyud siya magtagad, wa siya magpakabana bisan lang paghatag og pagkaon og tubig aron matambalan niya kagutom og kauhaw. Unsa man nahitabo sa takna nga sila nangamatay? Si Lazaro gidala sa sabaka ni Abraham ug ang mao nga dato didto sa kainit sa impyerno. So ngano man ang dato wala man untay gibuhat nga dautan nga iyang gipatiran iya nga pasakitan si Lazaro. Unsa man ang dakong sala nga worst kaayo, the sin of omission. Wa siya magtagad, wa siya magpakabana alang sa kayuhan sa pagtabang sa mong pobre nga si Lazaro. So mga igsoon dunay usa ka quotation nga nagkanayon nga diin nag-ingon nga the only necessary thing for evil to triumph is for the good man to do nothing, no? Good man to do nothing, no? Wa man katay gibuhat nga dautan, wala ta mangawat, wala ta maghimog immoralidad, apan wala pud tay gihimo, no, nga mga maayo nga butang isip pagpuyo pagtubag sa mao nga misyon nga gisangon sa Dios kanato isip mga binunyagan aron sa pagtabang, no, og aron sa pagsangyaw sa gugma sa kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo diha sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Busa atong pangayoon ang grasya sa Ginoo mga igsoon aron kita maning kamot gayod nga madasig nga mahimo usab kita nga aktibo og matinud-anon nga apostol ni Kristo kay diha sa tuwa nga paghimo nining mao nga misyon nagpasalig nga aduna gayo reward nga ihatag sa Ginoo didto sa langit. Sa atong nadungog sa ebanghelyo nga kun ato gayod nga ilhon i-recognize ug atong isangyaw si Kristo sa tong kinabuhi dinhi sa kalibutan, siya usab mag-ila ang Dios Amahan kanato didto sa langit. Sa gingon sa katapusang bahin sa ebanghelyo, mingon si Jesus, ang moangkon atubangan sa mga tawo nga siya akua, ang kunon ko usab atubangan sa kong Amahan didto sa langit, apan ang dili moangkon nga siya akua, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong Amahan didto sa langit. Hinaoton.